Niubas na ang tubig baha nga misanap sa pila ka panimay sa sitio Tambis, Barangay Umapad, Mandawi City. Nga nagbilin og ubay-ubayng danyos apan may pipila sab ka mga residente nga pabiling nagpanguyawan sa sitwasyon. Ang live report ni Nico Serino. Nick! Yes, Lan, gisublit nato nga gibisita katong labihang naapektuhan sa pagbaha sa Barangay Umapad niadtong miaging semana. Arang-arang natuod ang sitwasyon didto karon apan ang ubang mga residente nagpanguyawan gihapon. Init ang panahon kaganihang buntag dihang gibisita namo ang sitio Tambis, Barangay Umapad. Arang-arang na ang sitwasyon apan mabantayan gihapon ang timailhan sa halapad nga baha niadtong Huwebes sa gabii. Ang mga residente tibok weekend na busy sa pagpanglabas sa mga sanina nga naputos sa lapok ug pagpanglimpyo. Kining usa ka mulupyo na busy sab sa pagbuwad sa iyang mga appliances nga nanglutaw sa baha. Apan may ubang mga kagamitan sama sa mga plastics nga di na gyud kapahimuslan maong ipatimbang na lang. Nung lutaw lagi tanan sir. Oo. Tanan jud siya nya pag kabuntag na namo siya nakuha. Amo na mo ang gibuhat ambot mo kuan pa baka na siya mugana pa baka na siya. Mga 12 ang kilo. 12 ang kilo. Unsa din ni na damage gini nga pagano? Oh, damage gini siya ka nga anod baha. Nga kuan na nga bali ang kuan ba na nga liki. Di naman na magamit. Moabot sa 20 ka mga sakyanan ang nangaguba tungod sa taas kaayo nga tubig nga milapas kutob sa ligid. Swerte lang si Jojo Noquera kay nabutang niyang daan ang iyang sakyanan sa elevated nga lugar. Apan ang ubang tag-iya mipa-overhaul gyud sa ilang mga sakyanan ug nakabayad og dako-dako depende sa epekto sa baha. Asa kutob ang tubig sir? Lapaw pas. Lapaw gyud dire siguro. Lapas pas ligid. Lapas. Sa Lapas ligid sa multicab. Abot yun ang makina mo tong uban ang guba gyud di na gyud mandar. Pagka ugma gi payo na dayon. overhaul na lang. Overhaul tanan. Kubalik upat juga mekaniko beto ni ari day naggabian gyud. Karong adlaw lang hingpit nga nahubas ang baha sa pipila ka mga balay nga labing naapektuhan sa sitio Tambis. Apan pabilin nga gipanguyawan ang mga residente kay gamay ra kunong uwan maapektuhan sila. Gawas sa Butuanon River, gikabalak-an sab nila ang kumpanya sa ilang kilid nga nagtambak og mga materyales nga gitumbok nilang sagad mao'y rason sa dali nga pagbaha. Pait jud kaay sir. Kay kini og kaning moawas ning butwa kaning karede og kaning Butuanon, portig yung paitos among tubig tagaliog yun. Uni among mo gini among problema. Kay bisag unsaon mo ginamo grabe yung tubig. Gikan atong pagbagyong udit hantud na karon sir, muuwan lang gani bisag mga 15 minutos. Musud ang tubig. Kay nay panahon nga ilang ablihan bisag way uwan. O pirding lubuga sa tubig. Lan ang mga residente nitong siyam kabalay nga nahimutang sa kilid nga bahin subling midangaw pagaganiha sa barangay aron magpakitabang gumikan ni ilang kabalaka. Nanawagan sab ni sila sa City Hall nga hatagan og kasulbaran ang ilang problema kabahin sa right of way kay gamay kaayo ang gihatag kanila nga kalsada ug nabalaka sila panahon sa mga emergencies. Lan? Daghang salamat Nico Serino.